Ang umaabot nga mga paglutos. Mateo Kapitulo 10, 16-25. Timan ninyo kini. Sama kamo sa mga karniro nga akong gipaadto sa mabangis nga mga mananap. Busa pag maigmat kamo sama sa mga bitin, ug pag malumo kamo sama sa mga salampati. Pagbantay kamo kanila, kay dakton nila kamo ug dadon ngadto sa mga hakmanan ug litigohan kamo didto sa sulod sa ilang mga simbahan. Isumbong nila kamo sa mga gobernador ug mga hari tungod sa inyong pagsunod kanako, ug didto makasangyaw kamo sa mayong balita kanila ug sa uban pang dili Hudyo. Kon sukit-sukitan na kamo, ayaw kamo kabalaka kon ansa ang inyong itubag, ug kon ansa ninyo pagtubag. Kay sa higayon nga maitabaw kini, tadloan kamo sa Espiritu Santo kon ansay inyong isalti. Busa ang inyong itubag dili inyo kon dili iya sa Espiritu nga gikan sa inyong amahan. Siya ang mosulti pinaagi kaninyo. Iyan ang panahon na may mga tawo nga munay pagtugyan sa ilang igsoon aron patyon. May mga amahan nga mopapatay sa ilang mga anak, ug may mga anak nga makigbatok sa ilang mga ginikanan, ug mopapatay kanila. Damtan kamo sa tanan tungod kay kamo akong mga sumusunod. Apan ang magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan mao ang maluwas. Kon lutusan kamo diha sa asa ka lungsod, pailayo kamo ug adto sa laing lungsod. Kay sa pagkatinuod, sa dili pa ninyo malibot ang tanan nga mga lungsod sa Israel, ako nga anak sa tawo mobalik na. Walay estudyante nga labaw sa iyang maestro, ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa igo na sa estudyante nga maimong sama sa iyang maestro, ug sa ulipon nga maimong sama sa iyang agalon. Kon ako nga nangulukan ninyo gitawag nga Satanas, ansa pa kahakadautan ang ilang itawag kan ninyo nga akong mga sumusunod.